Gidagsang beach resort sa General Santos City ilabi na karong adlaw sa Pasko. Samtang generally peaceful matod pa ang pagsaulog sa Pasko sa syudad, sumala sa kapulisan. Ano ang report ni Abby Caballero? Kamatikdang mingaw ang nagunang kadalanan sa General Santos City buntag sa mismong adlaw sa Pasko. Pati ang Eusebio Bulaong Public Terminal halos wala pa sab pasahero. Apan sa mga beach resort sa syudad, dagsa ang mga beachgoer. Alang sa uban, kinimatod pa ang part 2 sa banding sa mga magbanay, human ang selebrasyon sa pagsugat sa Pasko. Busa, bantay sarado sa kapulisan ang mga beach resort sa syudad. Gani dunay mga pulis nga gipakatag. Personal sab nga mibisita sa mga resort si Police Colonel Nicomedes Ulayvar Jr., ang direktor sa GSCPO. Hinuon matod niya, generally peaceful ang pagsaulog sa Kapaskuhan sa syudad. Wala naman tayong recorded na mga major incident simula nung nag-umpisa yung Paskuhan sa Jensa. Hanggang ngayon, napaka-peaceful ang ating lugar. Magpabilin matod pa sila nga naka-full alert status hangtod sa unang semana sa Enero. Nang hinaot sila nga magpadayon ang kooperasyon sa katawhan aron masiguro nga magmalinawon ang holiday season. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.